Sagatan mo ni sir. Doon na ta. Kamay. Doon na ta. Doon na ta sir. Wak na madali tubig deh. Ay sakto kung itong kusukon yung mo deliver sila. Kati mong tawagan ba kay automatic kung maabot to. So. Pero duga na po mo tubag eh. Hello. Oh sir. Pa-deliver tubig. Sige kay ipatid na dia sir. Kaya rin inyo rin tigatod dari. Asa man ninyo sir dapat siya sir. Sige. Katudang ko na rin, tigatod na sir. Sige. Pumunta lang sir. Oh, sige sir, magpabot ako di sa imong delivery boy. Kaya ako sa may git sa mong kauban. Di ko na Bana lang naman sa ito padong sa mo. Ako ang balay. Sige. Bro. Ay, sagod. Ito man. Tari bagay. Nagpo-deliver tubig. Sus, ata na pildir nun. Nagilingi mo na ako. Sabaran, skisa mo nang magpa-deliver tubig. Sakto kayo, kinapildi ko. It's okay. Kay delivery sa itong tubig itong dapit ko na itong bikas puro ko no lima ka eskina wato o nakulo siya sa gate kahuat o ba? Muhatag yun padali ko no kay huwag na siya tubig dito muhatag yun tip kay layo-layo man kay bildiro ko it's okay ba? Sige dali libre na tubig mauna sa gawin ng tapit dool na ni Dara. Mauna ni. Mauna siguro ni. Ayo. Deliver tubig. Ayo. Hoy, sir. Ambot na ka? Sige, wata ko na. Asa man ibutan sir? Adik man yung bayar ni sir. Pwede bahatid ko na mo among bayar dito. Taras unahan. Amo ning parinte, taras mo taras unahan. Taw ba nila man ko? Aw. Di ninyo ha sir? Biso ko inyuhan eh. Sige. Way problema na sir. Sir, ban na no. Sige. Oh. Layo pa sir. Doon na tagamay. Ate dool deh. Layo pa sir. Doon na gamay na dia. Una gamay. Belahan dia. Oh, kita. Sir. Oh, sana po. Dool na. Doon na dia. Una gamay. Kersada naman eh. Di, unahan na lang gamay. Sige. Asa naman eh, kersada naman eh. Unahan, doon na lang. Doon na lang? Oh, sige. Paita. Ang huli yan. Doon na lang. Doon na sir. Doon na ka? Oh, doon na lang. Nasa unahan. Unahan ba? Sana. Gini ako ba mo? Sir! Sagatan mo ni sir! Doon na ta. Gamay. Doon na ta? Doon na ta sir? Kung natata ka pala ka doon, nalapagas. Ay, baday. Sagat naman eh. Pag hindi kay Iran, taginting mo eh. Nasa mbay na unahan. Doon na sir? Doon na, nasa unahan. Sir!
Kaya ni mo. Kalabunan na po eh. Kaya doon lang na tabalay. Huwag dagat, kalabunan na po. Doon na ka, sir? Doon na lang. Naso na. Bay, yung sabay. Doon na lang ta sabay. Sige. Kat ka na laki. Batuan na dire. Kabatuan na po. Probida. Ang grabe ay. Kabatuan. Doon na, sir. Doon na doon. Asa man yung bahay, sir? Nasa Pacific Ocean? Nayak na nakita. Wala. Aba, wala na. Doon na. Doon na, doon. Una ko kat ka. Magsapo ng rupiah. Magsapo na. May bayad. Gana. Muna ni. Sir, ito hibel. Sir. May habo na ta. Ano na, sir? Sir, may dapit eh. Na, ito na. Barang ba? Oh, abot na tayo. Tas bayan na mo. Abot na, sir? Abot na, sir. Ito isa, sir. Mura mo lang igapon yung baya lagi. Binuang mo na mo, sir. So sir, mating kaya naman daw manikuha naman ko bayad eh. Kaya ano man ko nagputsok, ipalayas man ko sa pikas. Sorry kaso na nalipat eh ko naman ko dito. Ay butang laman rin. Kauli na ka. Si butang. Binuang mo na mo, sir. Katagang abot ang highway. Abot ang dagat. Abot ang kabatuan. Karon ibalik ang gapon dito eh. Binuang mo na mo. Oh, dira butang sawa. Hello. Oh sir. Ah, pa-delivery tubig.